Katuuhan ba ang Ebanghelyo? Una, dili litra por litra. Gikan sa unahan, masabot dayon ang musunod. Dili ang tanang buhat og pulong ni Jesus mapalgan sa Ebanghelyo. Ang pag-asoy sa mga pulong ni Jesus gihimo sa matag ebanghelista sa kaugalingong paagi o gipahiuyon sa mas maayong pagsabot sa iyang katilingban. Ang paghisgot sa mga butang wala kanunay magsubay sa panahon nga nahitabo ni. Og ang mga butang nga gisulti ni Jesus sa lain-laing higayon posibleng nasagol sa samang yugto. Hinunua sa Ebanghelyo, dili makita ang retrato ni Jesus o ang plaka sa iyang mga pulong. Apan wala ni magpasabot nga dili ta makatuo sa gisulti sa mga ebanghelista. Ikaduha, ang Ebanghelyo literatura. Ang Ebanghelyo ulusahon og talagsaong trabaho sa literatura sa tanang panahon. Ang pagtangdi ini sa ubang sinulat sa samang panahon, Kristiyano o dili, makapakita sa dako kaayong kalainan. Sa usa ka bahin ang pagkayano og ang tinguha, pagbaton og dakong kakalma. Sa lain ang kahiblungan, ang kuti, ang kakulang sa pagkarealista. Ang usa ka modernong pilosopo nga dili magtotoo, matingala nganong dili daghan kaayo ang mga milagro sa Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo nagsaksi sa kagalingong kamatuod. Kung atong hinumduman ang gisgutana sa unahan, ang modernong pagtuki wala makakitag bakak sa Ebanghelyo, bisan pa gituki na ni pag-ayo sulod sa labaw sa usa ka siglo o gipaagi sa dili maihap nga eksamen, butang nga wala mabuhat alang sa ubang libro. Ikatulo, ang mga nagduda. Hinuon ang nangutana sa katinuod sa pagsaksi sa mga Ebanghelyo daghan. Kasagaran nagtuo nga nakakita silang pipila ka panagbangi sa gisaysay sa mga Ebanghelyo. Kasagaran alam nila imposibleng dawaton ang mga milagro. Bisan pa sa mga magtutuo nga nagtuon sa mga Ebanghelyo. May pipila nga nagduda bahin sa makasaysayanong bili sa mga hitabo nga giasoy sa Ebanghelyo bahin sa gibuhat sa Dios pinaagi ni Jesus. Ang hinungdan tingali mao nga ang mga biblisista kasagaran nagagikan sa mga panimalay og nasod nga maayong pagkabutang og namatuto sa sintipiko nga kultura nga nagsaliglang sa tawhanong pamaagi pagsulbad sa tanang problema. Sa maong kultura, jutay ra ang mapaabot sa Dios og ang Dios dili maghimog daghang milagro. Busa, nag-ingon sila nga kung dili makita ang mga butang ingon sa giasoy sa Ebanghelyo, unsaon man pagtuo nga nahitabo ni. Malhi unta ang tanan kung kini mga tawhana may kasinatian pa sa simbahan sa mga kabus o masaksihan nila ang sagad gibuhat sa Dios alang sa naglaom lang niya. Sa pagkatinuod, imposible ang pagtuon sa ordinaryong libro nga walay dapigan. Kung nag-ambit ta sa samang pagtuo sa mga apostol, dili ta maglisod pagdawat sa balaang libro samtang nagpabilin nga maamguhon sa mga isyu nga lisod sabton. Apan kung dili ta makatuman sa mga kondisyon nga makita nato ang Dios, dili ta mahimutang hangtod nga mahimo nato ang Ebanghelyo nga saksi. Hinungdan nga may daghang tao nga bisan pagmidayeg sa Ebanghelyo o nagdumili pagdawat ini nga may bakak, nangitag daghang rason sa dili pagdawat sa nasulat. Ang ikaapat, pipila ka kakulian. Duna sila'y tulo ka argumento. Una, ang mga Ebanghelyo wala masulat sa usa ka tagsulat sa kasaysayan kung dili nakuha sa mga testimonyo sa daghang saksi. Ang mga Ebanghelyo, literatura popular, din makita ang tanan gawa sa kasiguruan nga makasaysayanon. Ikaduha, sa sinugdan ang mga Ebanghelyo na sulat alang sa katekeses o sa pagtulunan sa Kristohanong katawhan. Ang mga hitabo nga giasoy naninguha paghatag og sukaranan sa pagtulunan nga gihatag. Dili ta kinhanglan mangutanak kung si Jesus tinud-an na ibang milakaw ibabaw sa tubig. Ang maong hitabo gisulat aron pagpakita nga si Jesus dunay Dios nung gahom. Ikatulo, ang mga Ebanghelyo na sulat sa daghang katuigan human mamatay si Jesus,
Kanos-a ang paghanduraw sa katawhan nagbutang na og purong-purong sa iyang ulo busa dili sa tinuod nga Hesus kung dili sa pagtuo sa simbahan sa unang siglo. Dinhi atong hinumduman ang gisulti bahin sa pitsa sa pagsulat sa mga ebanghelyo. Apan unsay atong ikasulti bahin sa mga apostol. Mga saksi sila ni Hesus ug ang ilang katungdanan mao ang pagpabiling opisyal nga saksi sa simbahan. Nasayad sila sa tinuod nga nahitabo. Magpakilom ba sila samtang ang uban nagtui sa kasaysayan ni Hesus? Ang garantiya sa ebanghelyo mapalgan sa istruktura mismo sa simbahang Katoliko nga gikan pa kaniadto dili pundok sa tiunay magtutuo nga nadala lang sa entusiasmo o oportunidad. Gikan sa sinugdan ang simbahan organisadong pundok nga may tinahod nga hierarkiya nga nagbaton sa katapusang pulong bahin sa mabutang sa pagtuo o tradisyon. Ang upat ka ebanghelyo dili trabaho popular nga gimugna pinasikan sa mga sugilanon sa mga pulo nga nadungog o giusab, sa mga milagro nga gimugna sa kabahin aron pagmatuod ni Jesus. Ang mga ebanghelyo nagikan sa tradisyon sa mga apostol o giampingan sa simbahan nga miila sa maong tradisyon. Niadto mga tuiga o sa misunod nga siglo nasulat ang ubang ebanghelyo. Ang ebanghelyo ni Pedro, ang ebanghelyo ni Tomas, ang ebanghelyo ni Nicodemo, ang proto-ebanghelyo ni Jaime. Ang simbahan hinuon wala motuo ini tungod sa minamaong hitabo nga nakita o tungod sa mga orientasyong teolohiko nga wala magsubay sa pagtulunan nga nadawat gikan sa mga apostol. Kay ang mga ebanghelyo na sulat man alang sa catechesis, wala ni magpasabot nga gituis ang kasaysayan aron mas makadani sa maminaw. Kung mao pa ni, maingon nato nga ang mahitabo dili igo sa pagsulti adtong bukas alang sa pagsabot. Og unsa atong ikasulti bahin sa apostoles ni Jesus, nga siya mismo ang nag-umol. Wala ba sila magbaton sa basikong sukaranan nga morespeto sa kamatuoran? Dako kayo ang importansya nga gikahatag sa naglalai mga literaryong sumbanan nga gigamit aron pag-asoy sa mga hitabo. Kay daghan man ang mga milagro nga giasoy sumala sa samang sumbanan, may pipila ka biblisista nga nakahukom nga ang tanan tumo-tumo. Dili ba mas yano man kaayo ang paghunauna nga ang mga hitabo og milagro nga giasoy sumala sa pipila ka sumbanan nakapahimo sa pagtulunan nga sayon sabton og sag-ulohon? Ang laing kaso nga tipiko mao ang pagpahibalo sa anghel kang Maria nga giasoy ni Lucas. Hinulaman ang mga teksto nga may kalabutan sa pagkahimugso ni Ismael og Samson. May pipila dayon nga moingon kay may kopya man si Lucas sa estilo sa mga sugilanon, dili ni kasaysayan. Ang pagabirhin ni Maria og ang pagpahibalo sa anghel mga sugilanon nga buot mo sa ulog sa pagka-Diyos ni Kristo. Nganong mangkita man tag ulusahon kaayong katinawan. Si Lucas ug ang katawhan sa iyang panahon miila sa karaan nga teksto nga kasaysayan. Busa gikopya ni Lucas ang estilo aron paghatag og gibug-aton sa iyang gisulti. Ang pagkatao ni Jesus kabahin pud sa balaang kasaysayan, giasoy ni Lucas ang mga hitabo nga sukaranan sa kaugalingong pagtuo. Kung ang maong mga butang wala pa mahitabo, dili pud siya makatuo.